Pangan. So, may daon. Anong ganun pinistil, eh? Sa gibaan. Ay, ligo ka. Sorry boss, naigo ko nimo boss. Taghaga ni mo. Isip mo, barbara ka ng ianan ko. Sabi ato boss. So, ingani mo dire. Di mo mga katahuran ng yung customer. Di mo muhatag greetings. Boss, greetings imo gi. Pangayo boss. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Puros tambok, puros unod. Antag iyas motor. Ah, nagyaga-yaga ka? Ah, wala man sir, may hapon di ay sir. Kasi naman po ka na ako. Maestro ko, ayaw na ni kong motor. Ah, sir, guba ni mo ang service? Ay, dili, oy. Dili, kaning motora, mao gani ako nang gitulod kay dili ni daot, dili ni daot, dili ni daot. Mugay ngari ko dire, kay naa ni daot. Dugay kay kamo istorya ba? Doubt ani sir. Muta na magkanako ko sa daot. Mekaniko ko, i-check na dira. Sige, sir, kung ang tao nag-usay out ani mo ang motor? Ah, so imo ra ng taon. Dili ni mo ayohon. Ah, spal plug din out ani sir. Samning paglisod pa taglitok aning sa gubaan ni sir. Aso di ka sigurado anang munay daot. Ah, dili dai spark plug ning gubaan ni sir. Kuan dai kanaburador sa may sir isla na to. Ayaw ra gisli, ayaw ra gisli. Pasag dahil na dina. Ay, asa man ka sir? Sa may problema ani. Walay problema sir, walay problema sir. Nindot kayong serbisyo. Baling ko atong unahan kay bati kay ra Ay, sir, serbisyo. ay, sa dai. Sa bati tong dito sir. Gwapo din ni diri di ay. Oh, gwapo, gwapo. Gwapo mong pang king. Boss, greetings imo gi. Pangayo, boss. Happy birthday to you. Walay